Nagpadayon ang mga programa sa panggamhanan probinsyal sa pagsulbad sa malnutrisyon sa lalawigan. Usa na niini ang gipahigayong province-wide search for Garden of Go, Grow and Glow kung G4, household and barangay. Kini kasamtangang gihimo sa probinsya pinaagi sa Provincial Health Office Nutrition Division sa pagpanguna ni Ms. Marites Gomez kauban ng Provincial Evaluation Team. Gatagan gyud namo kining dakong pagtagad ma'am nga makahimo kami niini ma'am kay sa ingon niya na ma'am nga makonpuran ang kana bitawng pangitaon bitaw nato kanang pagkaon sa panimalay ma'am. Tumong niini nga mapahingusga ng gardening program sa matag komunidad, matubag ang kagutom ug aron mapalambo ang nutritional status sa matag pamilya sa lalawigan. Dungon sa kalihukan mitunol usab ang buhatan sa height board kang Municipal Nutrition Action Office designate Chari Rose de la Cruz aron ma-monitor ang height status sa mga kabataan sa ilang lungsod. Kabahin kini sa tinguhang makubsa ng kalisud sa lalawigan, subay sa SDPI program ug sa Paglaom Development Agenda ni Governor Unabia sa letrang A kun Agriculture Development for Poverty Eradication. Gilantaw ni Governor Unabia nga pinaagi niini nga programa matubag ang mga panginahanglanon hilabi na sa pagpakunhod sa kapobrehon sa lalawigan. Update gikan sa PHO Nutrition Division, ako si Jane Salimbao, Paglaom News.